ni amo naman to si bubik. Tinang magilak ko mi. Iya man nego mutulo akong lo. Maglantog TV ga. Si mutulo akong luha ga mo ana guna siya nga. Tuan na pud ka. Ano na pud siya ba? Yan na pud kong pakataon. Dili mo to. Kumanteng. Laman. Life. Karon wala namang gusto lang yun pero moist tra sila ako ra naslainan na. Atong tagaan og chance ng taho ba. Pag abot kay mo man iyaman nun ang iya jung sa adlas namong kan iyaman jung iyamang situlo ng problema ha kay gusto dagay sa iyang anak nga kamo masuko mo mo palayo ba. Ano iyang kuan? Bayhana na ano ng bayhana na ang ulang na ba yung ilang amahan sa niya di sila kabalong mo kuan ba. Mag-give chance. Pila ka tuig nga lakinahan wala bagman sila nang iyon ana ba. Uya pa namang bata eh. Laka ra ng bata. Ay! Kinsa to ga t-shirt to? Ni Andrea o kang Adrian? Imo mo to? Depende na to nimo. Nasa silang panon at tagaan na. Basta to dito mo gipangayo. Ato dito?